adobong pusit dol. Kain dol. Iya eh. Tagkok lagi wak dul. Inantin ko paglutuan ni dul kay mugahit ni dul basta di ni mo di matimingan hunat murag rubber. Ano dol? Timingan siya dol. Sakto ka umok. Hindi naman matiming ang pagluto, idol. Murag rubber. Dami ay. Harap. Pilih. Dagko kay iwa dol. Mukha ya.
Kung nakaabot pa ka nga part nga video dol, paki-comment dol sa baba. Ug asa na ni nga abot nga video ni. Salamat. Urot ang baha dol.